Maayong hapon sugbog Kabisayan. Duha na dakpan sa Operation Tuktok hangyo sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi. Kinigaksyonan ni Nino Libona. Nasikop sa mga sakop sa Police Station 1 si Patrick Quirado Castaneda nga usa ka job order nga trabahador sa Social Welfare Office sa Mandawi City, isip maintenance. Lakip sa nasikop ang kauban ni ini nga si Lucille Sakay nga taga Sitio Sudlon, Barangay Giso. Sila nadakpan dihang gipagayon ang Operasyon Tuktok hangyo. Ang duha nga nadakpan anaa sa listahan sa mga tigamitan ug diriging drugas. Dito na sila sud sa balay. So action sa dagan moto na hold ni sila. Si Castaneda og si Sakay mimakak sa pasangil nga ila ang nakuha nga drug para pernalya apan giangkon nila nga sila tigamitan og shabu apan miundang na. Ang luktas pala di ni parang bangko. Ang gabla pagabi silang. Ya, apel nga to na nagilis mo pala jud. Naaman ka silang listahan yun nga, itokhang ka kay mugamit ka og shabu. Oo na. Oo na. Oo, ding maligya. Nay nakuha sa inyo. Wala. Namo ko ni mga tito. Wala. Alam mo gamitan mo. Sa una akong gamit, sarap. Pag ingon nila akong surrender, sarap pa surrender na magamit. At least pa surrender ko, sir. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libunan, News 5. Sospek sa pagpanunggab sa managtiayon sa Barangay Busay mi-surrender sa mga sakop sa kapulisan. Kinigaksyonan ni Nino Libona. Gidala sa buhatan sa kapulisan sa City Intelligence Branch ang suspek sa pagpanunggab patay sa magtiayong kupta. Misurinder kini sa mga opisyal sa Barangay Busay pasado alauna kagahapon sa hapon. Si Eduardo Edi Argente, ang suspek sa pagpanunggab patay sa magtiayong kupta sa panimalay ni ini didto sa sitio Maaslong Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo ni adtong Lunes sa gabi. Gawa sa magtiayong kupta, gidunggab usab niini ang iyang parente nga usa ka pungkol nga nakaangkon kini og sama dinunggaban sa iyang bukton. Si Argente nakadesider nga musurrender human makubinser sa iyang kabanay. Matod pa sa pulis, ang kabanay ni Argente nga sila ang panimaslan sa mga kabanay sa mga biktima ni Edi. Nakita ko naman dito nga dito sa dang mga pamilya sa suspect kay nahadlok sa sila og panimaslan. Si Argente miangkon nga iyang gipatay ang magtiayon nga kupta. Apan iyang giklaro nga dili kini tungod sa pasangil nga giapil ang iyang pangalan sa paglista sa barangay nga tiganimitan siya og ginadiling drugas. Nasuko siya ni ini tungod kay himuhimuan siya og istorya og pasanginlan sa higayon nga mawagtangan og mga gamit ang magtiayon. Kung sa kuan sa istorya ba niya. Inaminom ko na kuan. Ya. O doon na kuan na gila. Damdan. Umiinom na inom ko, pero dili kong gamit na ng kuan. Okay. Ano may nasulod si mga una nga ni-surrender mo karon? So hindi na ko kay kitungod sa akong mama, mga tiyo nga. Ila kong basrinderon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Comelec miawhag sa mga nag-edad 15 anyos hangtod 30 sa pagparehistro sugod karong Biyernes alang sa SK ug barangay elections. Si Jinky Rusit sa report. Usa lang si Carlos nga excited magparehistro karong Biyernes sa Comelec alang sa gikatakda nga SK ug barangay election karong Oktubre 31. Bisan og first timer, buot niyang ma-exercise ang iyang katungod sa pagbotar alang sa ikaayo sa ilang barangay. Maparehistro ko, miss, kay para ma-exercise na ko akong right to vote and para makapili po ko sa kanang saktong leader, miss ba, para sa mong barangay, miss. Gipahibaw sa Comelec Regional Office, 5 ngadto sa 10% ang gilauman nila nga pagsaka sa mga botante alang sa pinili ay karong tuiga. Sugod karong Biyernes, Hulyo 15, ngadto sa 30 ang registration period. Base sa Comelec Resolution 10148, ang nag-edad 15 anyos hangtod 30 mao ang kwalipikadong botante sa sangguniang kabataan. Sama sa regular nga piniliay, kinahanglan gihapon nga kuhaan og biometrics data ang usa ka botante. Sa SK ngayon, di ba? Ang voters na pwedeng bumoto sa SK ay from 15 years old to 30 years old na. Yung 18 years old pataas, kasama na yun sa mga narehistro nung last elections. So kung meron mang mag-18, yun lang ang papasok namin ngayon. Pagkakaroon andam na ang Comelec sama sa printing sa mga forms, software ug mga machines nga gamiton sa piniliay.
Bugtong buhaton sa mga magparehistro ang pag-adto sa mga COMELEC offices diin sila nahisakop. Ating na July 15 hanggang July 30 ay magkakaroon tayo ng registration para naman po kayo ay makaboto at makapag-participate sa SK elections pati na rin sa barangay election. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Human gitaktak ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña ang kapin 500 ka mga barangay health workers. Cebu City Health miangkon nga posibleng maglisod na sila sa ilang operasyon. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Kuwang nadaan ng mga health service provider ang mga barangay health centers sa dakbayan sa Sugbo bisan og wa pag-terminate ang mga barangay health workers. 546 ka mga BHWs ang ipang-terminate ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña sugod niya atong July 4. Wa pay labot ini ang 69 ka mga casual nga midwife ug mga nurse nga wa nagipang-renew ang kontrata. Matod sa City Health, under review ang mga casual nga gipangtaktak. Matag barangay, nagkinahanglan unta og tagduha ka mga midwife, nurse ug usa ka doktor, hilabi na mga dagkong barangay. Apektaran sa po niya. Pero whatever, kaya man sinindiinan, we must make do whatever kung siya available na to nga staff. Bisan sa kakuwang sa manpower, apan padayon ang serbisyo sa 85 ka mga barangay health centers. Si Nanay Norma, nga 34 katuig ng BHW sa Punta Princesa, miingon nga magpadayon ng iyang pag-alagad sa barangay nga nagsugod lang sa pag-volunteer nga way honorarium. Napo katuig nga nag-volunteer si Norma nga way honorarium, una pa sila gitagaan kaniadto og 20 pesos hangtod nga miabot kini og 5,500 matag buwan panahon ni kanhi Mayor Michael Rama. Wala mi supa kay tao ra gud Manila. Mugto na sakitan ka ba? Nga igo ramang kang sugot o unsay lang kasuguan. Hinoon, bisan gipang-terminate na ni Mayor Osmeña, padayon nga nag-volunteer si Nanay Norma uban ang laing mga BHWs alang sa ilang barangay. Hangyo sa 67 anyos nga si Norma sa mayor nga tan-awon ng ilang mga paningkamot. Pero katungatan mo apil-apil, di lang ka niya. Servisyo raman. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Duha ka piniriso sa Mabolo Police Station ni iskapo pinaagi sa pag-agi sa Kisame. Kinigaksyonan ni Johanna Medina. Naalarma ang mga kapulisan sa Mabolo Police Station nga kuwangan na og duha ang ilang piniriso sa pag-roll call kagayon alas 4 sa kadlawon. Giila ang mga nakaiskapo nga sila J. Mark Lahay-Lahay, 27 anyos nga taga Lapu-Lapu City, og Ramil Berdin, 43 anyos, taga Barrio Luz, Dakbayan sa Sugbo. Matod pa ni PO3 at Chelis Pacorta, nakaiskapo ang duha mga alas 3 sa ganinang kadlawon ug namukaw pa kini sa ilang mga kauban nga mga priso. Ang duha miagi sa Kisame nga walay rehas, dayon nga gawa sa prisuhan. Porta gani nga katong atong pulis nga jailer and this officer nato. Yun siya nga murag nakagawas kuno atong silda nga panglalaki niya. Sa gawas na katong murag hallway in between sa babae ug lalaki nga prisuhan dito sa Kisame, Nisaka. Apan, nadakpan dayon si Ramil Berden kaganihang alas 6 sa buntag sa ilang balay sa Barrio Luz. Si J. Mark Lahay-Lahay nadakpan sa balay sa iyang apuhan sa Lapu-Lapu City kaganihang alas 10 sa buntag. Si Lahay-Lahay nadakpan ni atong Hulyo 5 human giunay ug kawat ang iyang gigwardyahan nga jewelry store sa Country Mall. Dili ko na sa mua sir kay ako ra may nagpa-eskwela sa akong anak sir. Oo sir. Tulo sir. Ulit ko sir, sa mua sir. Ulit kita bato sir. Pabutangan og mga rehas ang prisuhan sa Mabolo Police Station aron dili na mausab ang pag-iskapo agi sa Kisame. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Medina, News 5. Dungagan og mga sakop ang kapulisan sa mga police station sa Sugbo. Matod sa Police Regional Office, kuwang karon ang mga gidaganon sa mga pulis. Kinigaksyonan ni Johanna Medina.
Mato ni Chief Superintendent Noel Talinio, 150 ka mga pulis ang ilang idugang sa mga police station sa Sugbo. Kini magikan sa Regional Public Safety Battalion o sa gidissolve ng Regional Special Operations Group o Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Group. Sa isintay city ka pulis gikan sa duha ka mga police units nga gidissolve ni Talinio. Matod niya, nagkulang ang mga pulis ug human misaka ang gidaghanon sa mga police operations batok gidili nga drogas. Unti-unti binubuo natin yan. But sabi ko nga, this will not hamper our operations, especially on illegal drugs. Dahil lahat naman ng police units natin dito sa PRO7 nagkakandak naman ng operation against all forms of criminality. Mag-evaluate usab si Talinio sa mga kanhi sakop sa Regional Special Operations Group o Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Group nga gitrain pag-usab sa gihimong back to basics training. Buot nila matino kung angayan na sila nga i-assign sa mga police operating unit. Pero lahat ng ating mga police units can go on with their operation against illegal drugs. Kaya hindi problema itong pag-relieve natin lahat ng personnel sa Araw-Sugot sa Kasaray. So tuloy-tuloy naman yung operation, in fact. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Medina, News 5. Lain na usab nga 5 ka empleyado sa Provincial Environmental, Natural and Resource Office ang gidudahan nga nangilkil. Una nang gitaktak sa trabaho ang laing 5 ka nangilkil sa tighakot sa bus ug graba. Kinigaksyonan ni Delin Saragena. Matod ni Penro Head Baltazar Tribunalo, gihatagan nilag usa ngadto sa 2 ka buwan nga lugway ang 5 nga gidudahan. Matod ni Tribunalo, iyahang gipapirma ang 5 nga sa higayon nga masayo ug usab tangtango na sila sa trabaho. Ang 5 nga mga enforcers sa Penro nga na-assign sa field. Ang 5 naa sa top 5 nga adunay maayo og performance apan gikatahong nalambigit sa pagpangilkil. So akong gingan tagaan sa tamog usa kabuwan, 2 kabuwan pero gamayng sipyat. Nagani kay katong nag-evidence based magita. So, kanang 5 gyud. Nimando si Governor Junjun Davidi sa investigasyon tungod sa pagdala sa iyang pangalan alang sa mga pagpangayo og kwarta gikan sa mga naghakot sa bus ug graba. Wala tay nakuha nga bugat gyud nga ebidensya ni ana. Og sulti ko ninyo, ato na sang gi-undergo process niya ato pong. Ang kasagaran sa ilaha is kanang iitsa, unya kanang hatagan, unya labi nagmadakpan, muhangyo sa tawhanon nga kanang kahuyangan, no? Unya in other words, kasagaran bribery gyud. Sa investigasyon, wala sila nakitang ebidensya nga adunay opisyal nga nagpaluyo sa ilang pagpangilkil. Alang sa Aksyon Bisaya, Delaine Marl Sarahena, News 5. Miabot na sa kapin 28,000 ka mga drug users ug pushers sa tibok Central Visayas ang mitahan sa ilang kaugalingon sa mga otoridad. Ang detalye sa report ni Lorraine Lumantas. Nag-anam-anam na karon og kadaghan ang mga users ug pushers nga midangop sa mga police station aron sa pagsurrender epekto sa uplan tukhang nga gihimo sa mga kapulisan sa Kabisayan. Matod ni Noli Talinio sa PRO7 nga sugod Hulyo 12 ning tuiga mokabat na og 28,232 ang kinatibuk-ang ihap sa mga misurrender nga drug personalities tibuok Region 7. This includes pushers and users na nag-surrender sa PRO7 sa lahat ng police officers natin as of July 12, 2016 mayroong total ng 28,232. Sa tala sa PRO7, ang Bohol Police Provincial Office maoy dunay labing daghang surrenderies nga miabot sa 14,782. Gisundan sa Cebu Police Provincial Office nga dunay 9,157. Dayon ang Cebu City Police Office nga may 2,636 surrenderies, ang Lapu-Lapu City Police Office 766, Mandawi City Police 652 ug ang Siquijor Police Provincial Office nga may 239 nga mga mesurrender. Namatikdan nga wa sa ilang listahan ang Talisay City Police diin nabaniog nga dunay daghang drug personalities labi na sa Barangay Tangke. Masaligon hinuon si Chief Superintendent Noli Talinio nga madugangan pa ang maong ihap labi pa kay tataw nga daghan na ang nahadlok sa bahad ni President Duterte nga tinud-on sila.
So maraming nagte-text sa atin, nagpapadala ng sulat. Binibigay natin ito sa ating intelligence branch. Alang sa Aksyon Bisaya, Lorraine Lumantas, News 5. Mayor sa syudad sa Lapu-Lapu nanganti nga di niya duphan ang bisan kinsang elected official nga malambigit sa illegal nga kalihukan. Ang detalye sa report ni Jinky Rosit. Na drugs gani ayaw di mo na ako pangayutan. Kini ang pulong nga giluwatan ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza sa posibilidad nga basin og dunay mga elected officials nga nalambigit sa drugs ang mudangop kaniya. Giklaro sa mayor, di siya manginlabot sa sibisan kinsang madakpan tungod kay dugay na siyang nagsigi og pahimangno nga likayan kini. Sa bahin sa pag-umangkon siyang bana nga si Konsehal Harry Don Radaza, di na niya buot pang mokomento sa isyu nga usa siya nga misud sa illegal nga negosyo diha sa Lapu-Lapu. Ever since when I sat down as a mayor in 2010, wag yung po manghilabot ang mga drugs. Maski mga ginagmay, kamo anak mo'y mag-atiman sa inyong kaugalingon. Anyway, I'm that open long before na di yung po manghilabot ang drugs. Kaganiha sa pag-atubang ni Konsehal Harry Don Radaza, subli niyang giklaro nga wa siya gihold sa airport police tungod sa kaso sa drugs. Gikonsidera niya kini nga usa ka black propaganda ug demolition job sa iyang mga kaatbang sa politika. Pag wa pa ko mosulog politika, wa gyud na issue against nako. Gitino ni Harry nga isip chairman sa Tourism and Youth, aktibo siya sa programa sa pagprotehir sa mga kabataan nga musud sa mong bisyo sama sa plataporma di gobyerno sa mayor sa maong dakbayan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Alawan sa mga huwes ug clerk of courts gikan sa Cebu City Hall laslasan ni Mayor Tomas Osmeña. Lista sa mga senior citizens nga makadawat og financial assistance ipa-review sa mayor. Report ni Brian Sorote. Matod ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña, kinahanglan magdaginot ang syudad tungod sa major deficit sa panudlanan nga gibilin sa miaging administrasyon. Mando niya ang pagdaginot sa City Hall o pag-prioritize sa angay nga manggastuan sama sa edukasyon ug tambal. Usa sa apektado sa pagdaginot sa syudad, maong mga huwes ug mga clerk of court nga nagdawat og binuwan nga allowance gikan sa City Hall. All the judges are going to get a 50% cut in their subsidies from the city. Clerk of courts will get a 75% cut effective immediately. 50% ng kalta sa allowance sa mga huwes, samtang 75% ang sa mga clerk of court. Base sa record sa Budget Office, 8 ka mga Court of Appeals Justice ang nagdawat og tag 25,000 pesos matag buwan nga mahimo na lang og 12,500. Tag 20,000 ang 23 ka mga Regional Trial Court Judge nga mahimo na lang og tag 10,000 ang ilang madawat og tag 15,000 ang 8 ka mga Municipal Trial Court in Cities Judge nga mahimo na lang og 6,000 ang madawat. 4,000 usab ang allowance sa syudad sa 38 ka mga clerk of court sa CA, RTC ug MTCC nga mahimo na lang 1,000. Si Tomas ang nagsugod sa pagpanghatag og allowance sa mga nagtrabaho sa korte aron malikay sa korupsyon. Matod ni Tomas, kinahanglan mo tabang ang tanan nga makadaginot kay di siya gusto nga mobaligyag government property aron dunay maggasto ang syudad. Sa mapananglit sa iyang gibuhat sa paggamit sa iyang personal nga sakinan ug wa niya pagkuha og mga konsultant. I am not using a government vehicle and neither is Margot using a government vehicle. I pay for my own gasoline and she pays for her own gasoline. So it's not like I'm going to make everybody suffer. I'm doing my share. The new residents of the city, who became senior, who are registering as senior citizens, might also be eliminated from the list. Gimando sab ni Tomas ang paghiling sa listahan sa mga senior citizen nga nagdawat og 12,000 pesos nga financial assistance gikan sa syudad. Mando sa mayor nga kinahanglan rehistrado sa dakbayan ang senior citizen sukad niadtong 2008 aron maka-avail kini sa financial assistance.
Ang mga qualified ang i-prioritize nga taga-nog assistance ug ang baguay ang musnod sa lista. Sa karon, 67,300 ka mga senior citizen ang beneficiaryo sa financial assistance base sa gahin sa Konseyo sa Office of the Senior Citizens Affairs nga 800,000 kapin. There is no question about this directive. That is what he thinks is the best for the senior citizens of Cebu City. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. 12 ka tawo ang patay samtang 37 ang samaran sa usa ka car bomb nga gipabuto sa usa ka merkado sa mga Shiite Muslim sa Rashidiyah, Baghdad, Iraq. Usa ka pick-up nga gibutangan og bomba gipabuto atubangan sa mga tindahan sa prutas ug utanon. Laing bomba ang gipabuto usab sa usa ka outdoor market sa Mamudiyah nga nakapatay sa duha ka tawo ug miangol sa laing napulo. Walay pundok nga miangkon sa pagpamomba apan ang mga pamaagi niini gihulagway nga binuhatan sa mga sakop sa ISIS nga mga Sunni Muslims. Kontra sa mga Sunni ang mga Shiite Muslims. Popular wildlife show in Central Usa ka agila suway nga midagit sa bata sa Alice Springs Desert Park sa Northern Territory, Australia. Nasamad sa naong ang 7 anyos nga bata dihang dagiton unta kini sa usa ka wedge-tailed eagle. Ang wedge-tailed eagle ang pinakadako nga bird of prey sa Australia nga adunay wingspan nga moabot og 2.3 meters. Ang bata uban sa iyang pamilya nga taga New South Wales, Australia, nagtan-aw sa usa ka birds of prey wildlife show. Sumala sa nagdumala sa park, ilang kuhaon ng eagle, gikan sa show samtang ilang giimbestigar kung ngano nga suway kini nga midagit sa bata. Ang mga pictures nakuha ni Christy O'Connell kinsa usa sa mitan-aw sa bird show. 23 ang patay sa pagkabangga sa nagsugat nga duha ka train subay sa usa ka riles duol sa lungsod sa Andia sa Puglia, Southern Italy. Mga sakop sa emergency services miugkat sa mga pasahero nga napiit sa nalupyak nga mga bagon sa train. Wala pa masayri kung unsay hinungdan sa pagkabangga apan gituhuan nga human error ang nakaingon niini. Ang usa ka train gikan sa Andria samtang ang kasugat niini gikan sa Corato. Kusog ang dagan sa duha ka train dihang nahitabo ang panagbangga. Mga estudyante bansay-bansayon sa ilang angay buhaton panahon sa katalagman. Ang Kapitolyo magtukod usab og emergency response team gikan sa mga moboluntaryo nga mga empleyado. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nag-alayon ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ug Smart Communications alang sa paglusad sa community-based La Nina preparation uban sa Department of Education ilang sugdan karong Hulyo 20 pagpatuman sa kampanyang maging laging handa sa Smart ngadto sa mga eskwelahan. Mag-una kini nga ipatuman sa mga grades 3, 4 ug 5 sa mga eskwelahan sa Dakbayan sa Mandawi. Ang mga bata bansay-bansayon sa ilang buhaton, panahon nga dunay katalagman. Human sa Mandawi, ilang ipatuman ang kampanya sa tanang eskwelahan sa probensya. Kabahin, unsa may andamon kung mag-ulan, magbaha. Unsa may kagamitan ng payong, anang raincoat, labi na sa gitawag na tog early warning system. So unsay mga steps, no, mga pamaagi kung mag-ulan unsa may buhaton. Sunod sa ulan magbaha unsa may buhaton kung naa sila sa ilang tagsa-tagsa kabalay apan wa sila nakadtog eskwelahan unsa may buhaton. In other words, this is more on a kind of preparedness, at the same time maximizing the early warning system that will be given by the Pag-asa. Gipahibaw sab ni tribunalo nga sunod simana magbansay-bansay sila sa ERT Capitol kon Emergency Response Team sa Capitol. Kinilang kuban sa tulungadto sa 5 ka empleyado nga moboluntaryong gikan sa naglain-laing buhatan sa Kapitolyo. Niabot og 35 ka empleyado ipaubos sa pagbansay-bansay sulod sa 4 ka adlaw karong Pitsa 18. Matud ni tribunalo, ang emergency response team mo responde sa mga emergency sa kalungsuran. Series man ni siya, modular man ni. Anay first aid, basic life support, sunod ato na punta sa kanang technical rope techniques,
unya water search and rescue, collapse structure, daghan man kay na training mo. So first aid lang sa taog basic life support. Sir, how did they selected? Una, ang voluntarism. So, ikaduha, ang pag-check sa ilahang panglawas. Kaya pwede man ka mo volunteer, pero wala kay ay mohang physical fitness. Unya, at the same time, doon ay pagtugod sa ilahang. Human sa Pizza 22 ipahigayon usab sa PDRRMO ang earthquake drill. Human nabantayan nga dili seryoso ang pipila ka empleyado niini. Ato na siyang ginatanaw na amantay after activity report. So amo po nang gipadala ngadto sa concern, dili lang ang office kundi ang maong tao gipatawag po sa ilang department head nga mao ni mo nang observation. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Wa mabalaka si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza sa hulga sa presidente sa nasud nga nganlan niya ang mga local chief executives nga nalambigit sa illegal nga drug trade sa ilang tagsa-tagsa ka mga munisipyo o syudad. For the administration, si Radaza miingon nga mas maayo nga nganlan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 23 ka narco mayors aron mahunong na ang pagprotektar nila sa maong illegal nga negosyo. Nagtuo ang mayor nga wa magtumutumo ang presidente tungod kay duna kini gihuptang lig-on nga basihanan sa iyang mga aksyon. Si Radaza hugot nga misuporta sa programa ni Duterte may tungod sa sub-sub nga anti-drug campaign. Ingon nga gipasangin la noon sa partly there was a basis most probably why it was mentioned. Pero anyway, i-check naman sa gihapon na ubon sa ang amon ug kinsa ang maning. I-check naman sa niya. I swear that I will faithfully Department of Education 7 gikatakdang muri align sa K-12 program aron isingit ang drug literacy sigon sa mando sa bagong sekretarya sa DepEd. Nunot kini sa report nga dunay mga high school students nga padayong tigamitan og droga. Si Jinky Rusit sa detalye. Taliwa sa mga anti-drug symposiums ug seminars giangkon sa Regional Director sa DepEd 7 nga doon na lang gihapoy mga tinun-an ug magtutudlo sa Central Visayas ang nalambigit sa illegal nga droga. Nasuta sa ilang record nga bisan og elementarya na himong biktima sa illegal drugs. Aron hingpit kini nga mawagtang, gimando sa DepEd Secretary ang pag-realign sa K-12 program aron isingit ang drug literacy sa mga kabataan. Plano sa DepEd 7 nga ipaubos sa refresher course ang tanang maestra. Sa ingon niini nga paagi, katabangan ang mga tinunan sa pampublikong tunghaan nga malikay sa maong bisyo ug hingpit nga magbag-o. That is a welcome development to really reinforce our campaign for anti-drug, both as a user and at the same time for preventing our learners from engaging in such. Sa bahin sa DepEd Province, nagpaabot na lang si Heruta o go signal sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office kung kanus kini nila himuon base sa mga regulasyon nga nasabutan. Buot niya nga masayran kung doon na pabagihapoy mga magtutudlo nga nagpositibo sa drug use. Kinahanglan sab i-identify sa matagtunghaan ang mga gidudahang estudyante nga misod sa maong bisyo. Auhag sa DepEd sa mga magtutudlo, likayan nga maduhig sa maong kontrobersiya. We would like then that our selection of our would-be teachers would be more stiffer now in terms of really seeing through the background and also the psychological test. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ug sa ato live news karong hapon, usa ka transparent glass slide ang gimugna ti pila ka libo ang gitas-on sa kiliran sa US Bank Building nga naa makita sa downtown sa Los Angeles. Kini na ang gibansagang labing taas nga slide nga naa nahimutang sa usa sa labing taas nga mga building sa Amerika.
Ang Sky Slide ang labing bagong atraksyon sa multi-million renovation sa ibabaw sa usa ka taas nga building nga adunay 1,018 feet ang gitason nga anaa mahimutang sa labing taas nga building sa US sa west of Mississippi. Aron masinati ang maong slide, kinahanglang musakay sa usa ka gray mat ug imong ipadausdos ang imong mga tiil sa maong slide gikan sa 70th floor panaog sa 69th floor sa maong building. Giingong one at a time lang ang pwedeng makasakay sa 45 feet long nga slide nga mokabat lamang og pipila ka segundo nga slide. Apan ang maong kasinatian nagibansagan sa kadaghanan isip ride of your life. Tungod sa sobra kamubo sa gitason sa maong slide, una ka hingpit nga makasinggit sa kahadlok, di lang nimo mamatikdan nga naabot ang diay ka sa 69th floor. Apan ang maong slide alang lamang sa mga taong adunay dakong kaisog, tungod kita man kaayo gikan dinhi ang kinatibuk ang view sa downtown LA. Alang sa walay karapusang mga chika, abalik ko ninyo matang alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucot Sera, ug nga toward the gay nagkanayon. Ang gugma murag buwang, adunay mubiya, adunasay muagaw. Agay! Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!